Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong buntag natong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Birilis na, pizza 3 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026, no, mga ka-followers. So dili pa din, no, shout out dahil ko, no, kang Jonathan Yel Gaila, salamat kayo, no. Hi kuya, happy Thursday kuya Alex, gahapon din nga comment, no, salamat kayo, no, sa pagpaminaw, no. Jonathan Yel Gaila, salamat kayo idol. Shout out tayo, no, og kang shout out po ko, no, kang Sel Nagal. Salamat kayo, no, thank you idol. Okay, way sa paya, no, Sel Nagal, salamat kayo, no, sa pagpaminaw, no, ug sa tanan nga nag sunod na nilamahan, no, salamat kayo sa pagsubaybay, bay, no. Ang subatan po karon, no, pinadaki ni sa usa ka lalaki kapapatago lang sa pangan nga Jaime. Bahin kini, no, sa iyang asawa niya nga sobra ka luoran. Grabe ka no kaluoran niyang asawa, no, mga followers bay, no. Uban ko sa pagpaminaw, no, sa kunako ang pasultihon nga ang sender si Jaime. Kini ako problema, no, bahin sa pagkaluuran di ko taon sa akong asawa taon. Di ko kasabutan niya. Gamay istorya, luod na yun. Kung nga no problema ako, no, nanayon na kong pagsugod ang mga pangitabo, samtang nagkatakanta Miss Dong Pedro, nag-request ni Miss Pulicaria. Pulicaria sa Toril na daw? Toril Babak. Mao ni. Wala sila kagawas na mas Toril. Tapos Toril. Larga dong, bro. Tell me now to just walk away. Taas sa dong, bro, eh. Di ba na dong, bro? Di ba kaya? Di lang ka din katahon. Dong, ma'am, di lang na mo katahon mo, kay wag yun may tumog duyog, ma'am. Paita, labad na mong ma'am, ha? Basta mauto to yung katahon. Mauto. Lain lang to katahon, dong, bro. Larga. Okay. Highball. Hindi ka itong usap itong katahon to. Ma'am, dili lang birthday ba tayo? Happy birthday to me di ay. Birthday ba to di ay tao niya? Ha? Okay, sunod daw. Sao naman nga, di. Wa may makasinabot o yung katumong. Ikaw kagasiyo gabi. Yan, kalit sa tagkanta na. Sige. Terminaw noon. Jay, larga! Lubog kayo na. Sige, larga. May katahon to. Basta. Kato. Ha? Lain lang. Parang kata na to lain. Larga. Saan mo talagi? Diyan unsa? Unsa ba? Ikaw lang kanta, bro. Parita mo libog, bro. Ha? Ikaw lang kanta. Parita mo libog. Larga. Katong may uyab kong ge. Katong may uyab kong kibol nga nanan. Iring dito. Iring. Gani. Larga, ge. May bola. Ge. May iring kong igat nga. Gusto kay ngukat-kat. Kana. Igunitan ang lubot nga. Dora sa silagong. Kana. Kung imong hikapon, kana mo bahiyong, matud pa sa ilang mo lang, kinilaw toyong. La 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 la. At hindi panitan ang iring nga itong misulot sa kwarto, ning hilom lang dayon. Dito kung tuyok sa abuhan, kubkub sa tiil nga, di bangon hinoon. La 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 Okay, thank you kayo, bro. Mga latoy. Salamat kayo. Kinumdum sa gatong kataha, no? Katuan? Believe kay ko ni mo da? Nakainumdum pa ka atong. Ano man? Kaya katong gikanta nga ito mga champion. Don't tell my heart to stop loving you lagi. Katong nga itong tarong loyo. Pa mong dayo kataro, di mo taka. Katong may apel ko sa mature ba? Ano man? Katong champion ka, ha? Tunga mo tungay mong kontra? Mo to? Lagi pre, matik ko ato. Wa pa gani ko kaganta, champion na. Champion na. Kaya wa man mo tunga akong kontra. Nya, duharon mi, kubo kawa na. Matik na, ako'y champion. Asa ka man ang kung anak, papagani kaganta, champion na. Scatter ni ka to. Scatter. Bili, uy. Scatter. Email to. Stan sa lino. Email ko taon, taon kay. Ha? Unsa man, ni kanta nilang gyud ka to. Unsa man?
Wow, maunang di ko malimot ang kantaha, pre. Kay champion ko, bisig wa ko kakanta. Mao ba? Mm. Nga, wa ka kanta, champion ka? Champion. Pagkaahak ba yan mo? Dong Jaime. Hmm. Ay, salamat. Kay ni Adi ay ka, pinakog nilakaw ka. May day, kanta Miss Pedro ato. Huwag siya may katumong. Don't tell my heart, stop loving you. May katumong. Ano mo day, ha? Kanang na ako'y nagkitaan dito sa carbon dong, ukay-ukay siya. Pero ninduta pagka ukay-ukaya. Uy, kiwa man siya mansa. Ya. Basta nindut kaayo siya. Murag bago? Mm. Ba? Yan, siya problema ito, Palito na to. Kanahan mang kuat, oh. Oo, dito na ka, pero ano, plita. Magpuy kwarta. Ang lakaw mo hindi kay kwarta. Ha? May gani, kay huwag kadas ba dito, nanig ba ni? Huwag kadas ba pa ka? Ha? Priso ka? Ay, nga naman, mapriso Huwag man. kay kabayad. Ang imo lang tutang kiyong man ni taon ngayon das magdan. Mga sunod ay kumpiyansa. Lakaw gali ka pag dagi kwarta, kinahang magdakag money, okay? Sa may akong dadun, umantay kwarta. Bitaga ita diya, bi. Mo na diha. Pila may presyo atong ukay-ukay. Ukay-ukay ro ka to. Sa barato ra kay to. Barato ra, uy. Nya, ang ano man mapalita, gipadlit lang tato nimo. Wa lagi ko'y kwarta. Pila man yung presyo? 1,500. Oh! Abi na ko. Pila? 1,500 ra. Mura mag nihuot akong dughan na dahil. Pagtarong pa. Pila ganito? Bungol mo siya. Uy, 1,500. Oh, tubig day. Unsa man ni siya. Uy, mo ginayang original price. Nya kayo kay ukay man, 700 na lang. Mura nirang-arang gamay ako mamatay na. Kaway, porbida, no? Kalit magkukayo. Sige na dong, paliton, tatudong. Palito ta to. Pero di pa karon. Kaya ba tayo makuhang kwarta taon day? Hindi ka sweldo na ko. Hindi kubran lang na ko. Okay? Kaya maunahan ako ato. Imo tong taguan, ha? Ibutang to sook. Nya pagitaan, balik na to dito. Pwede di ay na. Ay, sa mas tinira. Lipat ta lang. Bida. Ibutang sook. Para di makakita ang mga tao nga mga to dito. Unya, og dan na tayo kwarta, balik ko na to dito. Kuha to niyo. Palito na to. Sige dong, ato sa ko, bye. Asa man ka? Balik ko to na ako. Ako to taguan. Ibutan ako sa kinailaw man. Stila na kong asawa eh. Sus, mapagili pag-abot, lakaw na yun. Niya ang tuyo yung lakaw, mauro yun to. Taguan niya ang yung naibgang sinala. Pasto ko niya sila, para di mo kuwaglain. Ay, paitabihan na. Pre! Oh, Pre, himi! Rimi. Uy, Dix. Ha? Uy, are pre Dax. Porbida sa din mo. Ikaw, pre, dali. Happy dali. So, ko, pre, ha? Nabida sa din mo, pre. Nagkagwapo mo yung pre. Ay, sige, magkagwapa ta, pre. Ay, Lalaki, matagwapo, gina. Sad. Kini, pre, ikaw gimay tuyo na ko din, eh. Di sa ingon nga, niagir ako. Ikaw gina akong tuyo. Importante gini, pre. Ha? Importante Mau ba? gini. Blanco ka. Usa na, pre. Kublaan, minuon ko. Usa na, pre. Karang umabot nga Domingo, pipra. Kasal sa akong anak. Katong hapit ko ni mo, may mong kinugos, pre. Katong si... Kato siya. Kato. Katong Katong anak na kong babae, God. Nga bunyag unta niya dito. Nya dito ka. Ikaw untay proksihon sa pagpangugos ba? Kay dugay ginabot ang mukugos. Oja. Nya naabot ba itong wa lang ka madayon. Pero may rasa day. May rasa, pre. Di pa masad ka to pwede. Kay wa pa mo kay 18 anyo sa to. No. Tiguang na dahil ko ron, pre, no? Nasa kasal, pre? Kuhan, pre, kanang karong Domingo. Nya Paris man na. So, kamulon Rosemary, pre. Ha? Sige, may problema. Ako yung nun. Okay. Ay, kinsa man. Oy! Bino ko kinsa ikaw, pre, na, ha? Naas, man, boss? Dali, paduol, dali. Naang katahon des. Nga naman, ha? Awara ba? Nga naman ta? Maningil unta ko sa suriso ba yung gikuha? Mo ba? Katong suriso nga? Oh, Matay. Usap to suriso ni mo, porbida. Puro pulo sa to tambok. Bida. boss. Way ginalim sa gamay lang. Puro tambok. Boss, ay, wa na may labot ang nag-unsa pa yung ilang gihimo diha. Okay? Kolektor naman ko, boss. Di paningil naman ko og may reklamo mo. Ato lang mo sa among opisina, boss. Hasol kayo. Di pareha sa ilahang 6 bining store galami kay suriso rito. Hasol-sulur pagkita din mo. Unya, hindi ka abot na to dito. Tado-tadoon lang ta. Why action mo itabos yung opisina? Sige lang, boss. Basta kay ako, yan hilang ko kay maningil naman ko mo bayad mo, boss. Huwag kay kwarta dre.
Unya, inyong bayaran, boss. Basta di mo makabayad, awan na, naarabag na, tumutubo na ni boss. Sige na. Total, di man ta katubo na. Katubo yun. Di man kita sunong iingon ni boss, bida sa tinyo, oy. Nadi, katubo to. Dili na, kaya sa kadang itong tila to. Kuso kayo mo reklamo niya, di kayo mo mubayad. Di lang mo balibad litso. Yaw-yaw pamangod mo. Bida. Kapuya, ninyong paninglon, oy. Ikaw rin yo-yo dia, bida. Balin dyan rin ha, balin dyan! Bida, tumban ko ng liog mo! Naunsa ka? Kuha na lagot itong kolektor. Kolektor sa unsa man? Ningil ko na siya suriso. Wa pa dito ito mabayari di ay dong? Sagdi ito Today din, Anis Paradox. Nga naman sa may tuyo to. Imbitar ta, kasal siyang anak, karong maabot bingo. Mao pa? Day, unya, paludhon ko. Maayo ka ikaw li parudhon. Kuyog man ta. Unya kuyog, di ko ato ay. Nunso. Ano ka mo adto? Natural mo ko'y labot, ikaw rin may giimbitar. Kita gani. Kita good town. Di ko mo ato, ikaw li ato. Nunso mo niya, kita pa doon. Magunsa man sa kong ato, nga ikaw rin may paludhon. Ako dili man. Ang amag mo ipon ko nito sa mga sponsor, mura ko giyabag. Ay, ginoo ko taon ni mo, Brenda. Kita duha paludhon. Ingon ka, ikaw ra. Ha? Niingon ka paludhon ka. Sa ato pa ikaw ra. Kaya og apil pa kung muingon unta ka. Kitang duha paludhon ta. Ay, sus. Imong sulti niingon naman kang paludhon ka. Kakamay, rabi taon na de. Sige na. Nasayop ko pagsulti. Sorry. Basta, kaya tinuod, ni Ari sultis Maridas, kitang duha paludhon, paris kuno ta, babaeng lalaki. Nya, ikaw ug ako. Paris ta. Gets mo? Sige. Ay. Ayo. Tao ay. Kinsan sa ganyan. Kadiyot ako sa siyo, kinsa ni. Unsay ato? Ma'am, ratod ko aning notice sa tubig, ma'am. Putlanan mo. Kinahanglan nga inyo rong bayran. Aron dili mo maputlan. Uy, putlanan, me? Day? Unsa na, day? Dong ali sa ari-asa ribe. Ano na? Dong, putlanan tas tubig. Sa gingon. Siya nagdas notice. Sa gingon, ha? Oy. Hello, sir. Di ba ikaw itong ningil sa riso rin, ha? Ako. Wa mo bayad. Sabi, ay, bayad sa umata. Nung ikaw magdaan ng notice tubig, Naam ko magtrabaho, sir. asa kang trabaho? Sideline naman ang ako kung sa Diin suriso, sir. ka magtrabaho. Sa suriso ka trabaho or sa MC? Sa MC kong trabaho niya, sideline sa kong suriso. Lagi yun sa? Mida. Putlanan mo tubig, sir. Pila riberan na Darang mo. notice, darang notice. Pila iberan na mo. Piliberan nyo? Oh. Mutulo na ni kabuhan, sir. Dool na ni sa 3,000. Unsa? Aha. No. Ang inyong suriso, Ah. sir, ang bayranan ninyo, 800 ra. Nya. Og inyo tong bayran ang suriso, pwede og dili lang mo putlan. Kay ako ramay mo putol sad. Bayran lang to ninyong suriso, kay aron dili mo putlan. Unsa? Ayaw lang dong. Ayaw lang mo bayad na mi dong. Mubayad mi dong. Bayad, bis. Mubayad mo tubig? Dili, chorizo. Sige. Forbida, no? Murag kakakato. Sige, baby. Daan, bigyan ko. Bayad suriso, baby. Tugaya sa dimok tubag dong. Bayri dong. Aron mahumanta. Bida. Sige na, kaya harong makalakaw na ko. Sidlayan rin na ako. So, Dong, ando tong paliton, be. Ang unsan, day, Brenda. Katong si Nina ba nga kung itaguan dito sa ukay-ukayan. Basta Yes. magkita ang tuglain. Mahalin to. Kadto ra ba mo akong sulubon inigluhod na to sa kasal. Ano? Brupida. Katuloy mo sulubon? Lagi. Hibaw pa yak ka nga wakoy si Nina nga party-party ha. Hapit na bang Sabado. Ato na tong paliton. Karon ba yato imong saad nga imo tong paliton. Lagi. Ato lagi itong palito. Pero saan mo na palit mo lang ito. Ang gamit mo ito na itong kwarta taon. Kaya ito mang gibayad suriso taon. Ha? Gibayad ito suriso. Bauro pa ito palit mo. Ang sa dilan ito siguro. Putla, tas tubig. Diha. Sige mo kagpagutanggut. Unsa biya taon ka pa rin? Kisa mo kinunutang ito suriso. Ikaw man. Ako na ito. Ikaw bitaw nungutang ato. Bida ako binong pasangila ni mo. Ato tumiyagi si Mana. Giutang ni mo. Ha? Kay wako mangutang ato permero. Suko kay ka. Daabot ninyo ay kapoy nimo. Basta, siguro agi to palit ha. Kay mo to akong sulubon. Di kayo to nimo paliton. Di ko mo dayog luhod. Brida.
pressure kung mayos kong usawa taon. Kaya iya lagi taong ipapalit ang sininasok kay okay. Nga iya taong itaguan dapit sa ilawang taon o mapalit niya. Mao to nga, nangutang lang taong kong kwarta sa akong kauban para mapalit taon to na kong okay niya. Unya, nanaw, nangutang lang kong kwarta. Hala, salamat, Dong. Para si mo sinina. Tana, dali na. Tana! Oh, asa ta? Kawagin mo klaro yung katan niya. Nagkaroon asa ta. Sa ukay-ukayan. Palitun ta tong sinina nga akong gitaguan dito. Dali na, ka-excited na kayo kung mapalit na to nato. Let's go! Ay, karon pagilitang taon-taon man lakaw. Kay bago pagilitang bot, lakaw na sa ta. Sige na pa. Hoy! Sige na, bata Lagi, na. lagi. Mag-ilis ko ganit. Baho kayo ng singot akong sinina. Ayaw na lang, go. Dali na. Asa man ang giingon ni mo kayo-kay taon? Hala, asa na to? Dinira man to. Ha? Dinira to. Nay-uma mo na pustiha. Ako man ang gitimanan. Oo, lagi tindahan diha. Hala, uy. Kadiyat, pangutanas ako. Dong. Shh, Dong. Dong, dali sa rago, Dong. Ano dahil? Asa din ang tindahan? Katong ukay-ukayan din ng dapita. Di ba din man to sa una? Oo, ma'am, kana di ay. Mao mo na diya. Nya, asa na dahil sila, Dong? Samasin mo to sila kay pahawa ba sa pag-iya sa yuta kay wa magkabayad. Yawa na. Dili mahimo. Ako si Nina. Ako blouse para luto na ako sa kasal. Ay, Brian, puyo taon di ay. Miyak ka, may nunungkal na sayal na ba taon ka? Nanay miya ka. Kaya kung yung pako ni mo langay-langay, mapalit daw nato pero gitoyo ni mo. Gitoyo ni mo. Saan toyo ka taon? Nautsak. Bahala na mo. Dili ko mo tambong sa kasal. Ikaw may tambong dito. Saan taon ka? Ay, kinsa may puli na ko ni mo. Kinsa may puli, mag-proxy ni mo. Bahala ka, duwala na. Duwa- Andan bitaw ka na, hilig kag lagari. Duwala na. Oh, Brita! Mani ako problema, kay wag yung taon mapalit ang okay nga sanina nga gusto taon sa kong asawa, kay wa naman taon dito tindahan sa okay na malhi naman day. Adi, wa na mo mapalit, ubig basol sa kong asawa taon. Bida, nanluo rin, di na siya buday yung taon o tambong sa kasal. O saan may taon ako nga kong asawa, pagkaluuran lagi taon. O sa may akong buhaton na nibi ko no, tabagi ko ninyo. O sa man kong kamoy pasultihon, Jaime. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Ate Friends, good morning, Ate Friends. Mga adlaw. Ate Chichen, good morning ni Budia. Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Thank you kay mga mama sa inyong pagpalit perme sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ta kanunay, basta magkainom tag Don Pepe Tablia. Kay taas ang atong energy, Kuya Alan. Happy pod kayo para sa mga dagko kay na may Don Pepe Dark Chocolate. Aha. Unya palit sad mo uy ugom-ugom mo sa Diamond Yema o Yema Special. Unya palit sad mo kay Crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kay Ate Chichen. Mga bata, inom yun mo Don Pepe Tablia. Inigmata ninyo. 1 hour after mo na mata, inom na mo Don Pepe Tablia, ha. Mauna lami kay natong imnon, mga bata. Kay kondisyon kita. Nya, kung gutom mo na gali mo, kaon na yun mo. Kay mauna the best kayo, makapagutom o makapakaon mo na. Ganahan ta mo kaon ng Don Pepe Tablia. Nya, kanang Paulitos Macaroni Crunch o tasty fish cracker para na sa mga tao nga mag-chat-chat, ha. Mag-inom-inom diha. Nya, kamo mga bata, ugom-ugom sa OBM Special o Diamond Yema Special. O sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos. Good morning ni Muri Akap. Salamat kayo sa mga tao ni mong nabuhat sa imong Miguel Foliar Fertilizer. O nya, sa mga suod na to nga mga pare, Father Josue Kadunda. Father, kami upo og si Father Dondon Barok. Kumusta ka diya, Father Dondon Barok? O nya, salamat kayo sa mga tao po ni Ma'am Pei Bayarkal og ni Ma'am Nenin Moreno o Sir Ricardo Merino. Salamat kay ninyong tanan. Thank you. Sa mga tao po, di ko yung Pipito, GR Pipito, og ni Ma'am Shin sa Bromwich PS. Tanawan nyo sa Facebook, i-type nyo ang Bromwich PS, makita nyo ang number niya. Kinahanglan nga inyo ng tawagon para may baho sila kung unsay gusto nga buhaton sa inyong panimay. Limpyuhan, o kung sa para niya, limpyuhan.
man, dagan kayo mo na silang buhaton, ugod sa inyong gusto niya. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Ararao, og si Kunsihal Lester Daan, og ingon man si Kunsihal Francis Ispares, og sa atong mga suod, Kunsihal Joel Garganira, og ni Kunsihal Danny Caballero, og ni Kunsihal Perdi Rabaya, sa Talisay. Oros mo na mga suod na to. Salamat kay ninyong tanan. Nga ang inyong mga tao, gipag-inom ninyo sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Mga na ilami ka na itong imnon sa opisina, mag-drive ka, og bisag asa ka. Kay, ipaglaban yung ka na itong kape, kondisyon kay ka, panington ka, mahuman ang imong trabaho sa opisina kung mo inomta sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Pres? Okay, ugal ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Serpanyawan Herbal Capsule, Serpanyawan Herbal Capsule with garlic, Serpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar, ingon man ka ng bukol-bukol na to sa atong lawas, implan na nato ka na og Serpanyawan Herbal Capsule, kada adlaw, katuluso sa kaadlaw inom. Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw. Inom ko sa kakapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo gapon, usag gapon kakapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule imong imnon una ka magkaon sa imong paniuto. Mausap sa imong pagpanihapon, inom na sa daan sa kakapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema, aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, tungod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI. Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Sa tanan po na ito mga kaigsunan nga migamit sa ito ang number 1 nga haplas ang said liniment oil. Thank you yung kayo niyong tanan. Kamu naghimog number 1 sa tinuod nga mo. Tabang na to, tinuod mo, wagtang sa tupanot. Pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan, ilikay pagito sa dingin, dysmenorrhea sa kababayan. Atong mga bagtak, bikugan, haplasan lang nato sa said liniment oil nga tinuod mo tabang nato niya sa buta. Anharta palit sa butika pero glayumos butika. Adto na lang mo sa Shopee. I-type lang nyo ang said Marketing Incorporated. Makita nyo ang mga produkto din ha, mga genuine nga produkto sa said Marketing. Kung mahimo, order na lang mo sa Shopee. Pag Shopee na lang mo. Bam! Uy, wag mo din mo bina. Ate Jenjen? Ate Jenjen? Yes, Kuya Alan. Lagi. Para sa hamis o glowing kaayo nga naong. Para sa ato ang skin, palit na mo sa Sad Celebrity Beauty Soap o Sad Celebrity Kojic Soap. Aron mawag tayo inyong mga bugas-bugas, ingon man blackheads, Kuya Alan mo, nang palit na gamit mo sa sabon, ha? O sa ito yung pangaday? Celebrity? Sad Celebrity Beauty Soap o Celebrity Kojic Soap. Said Celebrity Kojic Soap o Said Celebrity Beauty Soap. Yes, Kuya Mao na Alan. the best kaya na itong gamiton kay na ay moisturizer. Usa Dre? Moisturizer, Kuya Alan. Moisturizer. Okay. Mao na diha. Salamat kayo niya sa tanan na itong kaisunan. Kita na sa ayon gitang kining toxin, grabe kini mo patay sa tao, grabe kini inig toxin sa itong kalawasan. Mupundo gali na sus daghan kay kag mga sakit nga mutakboy na to. Atong sakit astan major nga masakit. Kay kanang toxin mao mudaot sa atong blood cells. Atong blood cells importante tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Inig kadaot ana ay major nga mga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, sisuban pa datong balatian. Mao nang mo inom yung kag G-Detox. Usarag yun ka kapsula sa G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka oras sa di pa kabukaon. Pero doon na kay balatian katulog yung kainom buntag to hapon usa ka oras sa di pa kabukaon. Imna na to 8 nga to sa 12 basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 mo tangtang sa toxin sa atuang kalawasan. Ate Bres? Okay, sino na to karong adlaw? Don Rocky sa to? Kasi sender. Si Dodong.
Si kadang na. Ay, Jaime. Dodong Jaime. Jaime. Oh, Jaime Ate Pres. Ang iyang asawa Si taon. Jaime, Luoran kay Ate Pres. Luoran. Wanam tambos ka siya kaya palitan yung kayo-kayo kita. Oh, kato. Naata sila iludhan Ate Pres. Ay, sus, ang luod ayon. Wala Kaywa, nawa man. Nga nga, sa kang, nabalhin ko nung ukay-ukay ang taon. Ngayon, nakitaan. Kaywa, bayad. Wak abang sa kayo. Saon nga ni luoran. Kaywa naman matambong. Palitin lang nila yung sinina dong. Dada small. Dong, Jaime, naog yung kay kwarta diha. Oh, na may Ang mahal pag kadagan ipalito. bang blouse? Oh, kanindo ta ng mga murag di sa luhod mas kasal Ate Pres sa isulod na mga gown-gown no. Kinana ba Ate Pres? Murag gown? Pero tingalig na sila ikuan ba? Kanang color bitaw? Ang ilang motif mao na siya. Oh, color-color. Pagitain lang na dong oy na may daghan oh. Daghan gina adto sa Pimart, di ba? Nay daghan mga isulob sa kasal dito. Mapalit mo barato pag yung kayo. Doon na pay duna sa skilid sa Happy Mart, walo na kulon tabunong kog magtad. Adto mo dito, palit mo dito. Ay problema na. Kapilian no. Kapilian pa ka. Usar bitay imong asawa no. Sorry may asawa ni mo. Dili ka papilian no. Oh, ang ilim Ingos Pedro daghan kinig mga asawa-asawa. Oh, kasa ba kay sa alaban? Kas kay allowance. So, ana na lang dong, Jaime. Wala kay lay mahimo ana. Ami mo asawa. Luoy sa ta. Maluoy sa asawa man nimo, pinanggap na nimo. Ami nya paliti sa sinina nga Mapilian siya dito. gusto sad niya nga isulob. Ano malipay pula? Pilian na lang. Nya sa igingon ng Ate Pres, palitin na lang. Wala mo na yung problema. Nya ana na lang imo ato na to, di ba Ate Pres? Mao gyud. Muagi tayo laing mahimo ani Di dong. lang to padakan yung problema no. Ay lang, padakin. Bida sus na gusto bangan ako eh. Ilang ko ani mo may looy bida sa ni asawahan mo ako ni asawa hug ni sagdan. Demanding sa kayo eh. Dimanding kayo. Luuran lang yung taon. Dili na to ihog atong asawa sagdan pinangga taon na to. Lablab na to atong asawa gipakasala na to atubangan sa altar o Sa sa hirap sa Ginoo. ginhawa na. Sa hirap sa ginhawa. Oh. So ano lang nung Jaime, daghang salamat sa imong pabadangat ning atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle tihon.